Ay, thank you. Nakaabot na jud ko. Gihawi jud kog sakay-sakay eroplano eh. Ginoo ko. Napa eroplano nga maabli ang bintana, abli ang pultahan. Unsa naman tong eroplano eh. Nabrod na may tindahan ay pat kog sudan. Hala, Dan. Ay, hi, Day. Maori pag-abot. Di sa ka kagikan. Ikaw man ang silingan sa una diri sa apartment, Kisa no? mo. Ikaw man to ka masilingan sa unang panahon. Katuwang Dugay ka sa na una nga. tuig diri nga nawala. 1 week ra ka tapos Ay, katong abroad nag-apartment. pagayon ka. Oo, ako. Uy, isa ka tuod ka? Na, nakalimot na kasi Chusay baya ko. Uy, chuchay. Uy, si Gloria. Si Oh, Gloria. God, kaya Uy, sa kumusta naman? apartment. Uy, isa pa Si tuod ko ka. ang baya ko si Churara. Uy, chura ka. Daloy. Uy, wala dayo. Kumusta Sili man na mo, baya Jay? tag-apartment. Hoy, bakante. Balik ka diha. Naglingita. Oo, day kay pag nauna ko sa eroplano day. Nakauna-huna ako nga. Balik ko sa kong gipuyan kay Oo, bakante pa man din ha. bakante pag Wala ang pang apartment. gaining ko Sige, ay. ang paghapon Uy, ka. pati isa kong sudan. Unsa nga sudan mo palito? Ngayon sa Magpili sa Destiny ako, magpili. Sige pili sa diha. Kay naitindira diha Ay, mag-ayo ka. unsa yung sudan diha? Sa palit na ginamos. Ginamos gyud. Ginamos. Carni, madam. Uy, kay gikan man kagawas. Dam karni lang dam. Uy, di ba? Makakaon Ginamos big lang. apil oy. Ginamos lang. Maglata na yung kakanang tiil. Dugay nga wala jud ko kakaon ana. Maglata tagtiin sa. Ginamos sa Oy, balurdos. Balurdos ra po yung ginamos. balurdos. Una na lang, una. Una gyud. Oo. Naabdan ka, madam. Ay, kinukuha niya may day unod ang ano ko una na lang man. Hindi pa, uy, Uy, gusto niyo magmerienda? Miss Gloria? May nabi among merienda. Asa gusto niyo? Ako, yali mo pa nagtanaw niyo. Kuan magbuti. Init ka ayo. Karon na madam, mo palit ra ko. Mo palit ra ko kung usa Di yung pa may nabili na ako. Ang budbud. Sana lang ni ka. Una lang ako madam, mga balurdos madam. Una gyud. Una. Madam, kumusta naman ang Japan? Uy, okay ra kaayo. Okay ra kay ano. Uy, daghang kaglapad. Daghan na kagkuan ba nagjapayuki man di ay ka. Uy. Uday blonde kay kag buhok. Ano, dito ka ng parlor. Unya imo laging wallet kay wala ginasipir. Uso man ni dito sa Japan. Ano na uso dito kalaina pud sa uso dito oy maot kaayo wallet. Okay ra. Ang bag nimo nagkaabog lang agi. Ginoo ko abog lagi sa eroplano. Uy, ginoo ko giablihan magud ang mga bintana. Imong style. Labihin ang imong malita sa Japan. Gilabahan man ni pagikan ako. Kuan magud ka nang gipablihan ang bintana Ukod lagi. ana imong style ba nga. Ang bintana ang pultahan giablihan. Abog kaayo ginoo ko unsa ko na ako. Uy, kay una ko ano. Uy, inong sa diri be dali. Inong sa kay tanaw gyud na ako nimo gutom jud kay ka ba nya uhaw kaayo. Nao. Ana ibudbud. Ano ka na lang ni Tinura, Tinura. Ginoo ko salamat. Ginoo ko gigutom jud ko sa akong biyahe. Uy. Gutom jud ka halata kaayo ba? Halata kaayo gyud. Hala, jud ko gigutom jud di ay. Pila ng panit. Uy, apil lang panit kay bawal na diri kanon ang panit. Mo na na uso diri karon, kanon ang panit. Uy, Jesus name, napasukan! Sukan ay! Uy, tabang mo! Mga silingan! Tabang! Japayuki! Tubig! Iluwa! Uy, naputok ka! Woo! Tama na! Sa malakaginawa pa ka, nakaginawa pa? Nakina. Uy, ang una. Jesus! Unsa man to yung gipakaon sa ako? Ay, ibabag man sa akong tutulan.